Wow! Jun! Walop! Kalamit yun naman si Hero gapon. Kaya way init ba? Di ko mangitom na yun. Uy, warag ningang tulungan na ron na. Ako ra isa. Kaya nisulo na kung mga pasahero ani dre. Ay, gini. Masahiro siguro ko kay hapon na. Mangwarta ta. Uy, Scooby lang man yun. Ulon. Uy, kisa man ni siya. Motor no ni siya. Ya, William. Ya? Ikaw na? Ikaw na, John. Wala ni kag bandido. Ayo, pagingana ya. Sundalo biya kayo. Dili ay. Migo, beta no. Oh, si Trada ni mo ron, John. Motorno tan ako ya ba? Pwede motorno dia ya? Turno? Pwede man, pero ako una ha. Ako ni pasiro. Ay kabalaka ya. Ikaw lagi una lagi. Motorno ako dia ha. Grabe ya. Hasil hard bang kay kaya? Siyempre, John. Inanim yun naman ng kamot. Grabing kuya bay. Sundalo pa. Masahiro pa. Anim yun ang daghan tag-asawa, John. Asawa, isa rin asawa. Ikaw ya, bugay-bugay juga ya. Dili, naisay nga na buhay-bugo, John. Anang bitang mga laki ba ya? John! Ano ya? Wow! Asa namang turno diri ko eh? John! Chika, John! Walop! John, ako na! Ako binakaw nagturno diri! Dili ka masugot yoy. Yahay kay ka. Ang sayahin na ako binakaw nagturno diri, John! Manong mangilog man ka! Dili man sa ikaw nag-unang turno diri ya. Chika no? Chika, lagi niya ang saon taman, John! Ako mag-iuna! Depende ana niya ron kung asa siya musakay. Sige na lang, tawagon ako! Psst, Dam, sakay ka! Uy, tara day turno. Sakay kuya! Ay, ma'am! Dali, ma'am! Ay, kuyawan nila uy ako'y patuon. Sakay na, ma'am! Sakay ko kuya. Dugay mo akong uyab eh. Agoy pre. Naman din ay uyab pre. Pre, pero sige lang, pre. Kwarta-kwarta lang gipon ako agod. Unya pre. Ako na pre. Ako lagi na, pre. Sige na lang. Migo man ta. Ay, salamat, pre. Nadam, sakay na, Dam! Bibi. Bi? Ayaw na lagi sakay lagi dira. Nakoy card dito, nagulat na. Ay, sorry ya. Nga na mo gudok mo ya. Na. Nag-ilog pa ta.